isgutan ning kabuntagon mga igsoon. So sa mga wala pa naka-agian ni gamay lang kanang gitawag sa short nga si tawag na pagsaysay, okay mo English, pagsaysay sa mga panghitabuan ni. So sa pagsugod sa Exodus, naulipon sila sa ari nga si Parao, gipatrabaho sila nga walay sweldo, walay pahulay, sayong mata nga dugay matulog tungod kay nagtrabaho sila nga pinugos niya pagkaon ra ilang makuha, pero ang tanan wala gyud. Kapoy kayo sila, mutrabaho sila nga nay nagsugo nila kanang nay nagkontrol nila ba dili sila malipayon, dili sila makaligo gusay, dili sila makaduog chocolate hills, dili sila makalaglaag ano man. Sige sila gipatrabaho sa Parao sulod sa 400 years. Musugot ka na. 400 kang magtrabaho ngay way sweldo, di ka kalaag, di ka kasuroy-suroy tungod kay giulipon man ka. Nya gigamit si Moises sa Ginoo aron nga pagkuha sa katawan sa Ehipto. Ug mo ni ato nga hisgutan ning kabuntagon. Giunsa pagpagawas ni Lord ang iyang katawan gikan sa Ehipto. Tanang maingon Ehipto. Na kaning Ehipto mga igsoon mo ni siya meaning nga giulipon sila o nya gusto nila nga mo exodus sila. Unsa man exodus gani? Mo gawas, mo exit, mo departure. Mo hawa tungod kay dili gusto ang Ginoo nga maulipon ta sa sala ug sa pagka problema mga igsoon. Amen. Nasa patapad ba nga pagawson kas Ginoo ning kabuntagon. Pero si pastor mo mo pagawas na ko ni. Gawas mo ani sa kinabuhi ba mga problema pagsula igsoon. Karon na ako isa akong pagtuo na ay tulo ka rason ug nganong naghimo og napulo ka silot kining kabuntagon ang atong focus gyud. Sa pagawas nila sa Egypt, naghatag ang Ginoo napulo ka dilubyo. Napulo ka silot sa Ehipto aron nga mugawas gayud sila kay ang hari sa Ehipto nga si Parao nagpagahi man siyang kasing-kasing. Nagpusong bato siya. Di mo lang dahil sa iyo ako di makakain. Nagdahi ang kasing-kasing mo ng rason dili sa musugot, di ko musugot nga mugawas ning imong katawan nga naman. Ako sila nga iulipon. Nga na si Hari Paraon. O niya mo to nga, sige, di ka mo sugot. Maghimo kog silot diha sa imo ang gingharian aron mo sugot ka para mo gawas. Nagasinabot batang tanan. Magnawa na po inyong nahuna ba? Okay, una, nganong naghimo sa silot tungod kay ipakita niya nga siya ang Dios nga gamhanan. Amen. Kay gipasabot niya diri sa title nga siya ang Ginoo sa tanang Ginoo ug hari sa tanang hari. Paminaw sa kayo ni pastor. Kay sa ilang nga konteksto, sa ilang nga nasod, bisan ang hari nila nga si Parao, Ginoo kuno siya. Okay? Una-huna nila nga tungod kay gamhanan siya ang Ginoo sa ilang nga kinabuhi, silang gingharian. Unya daghan sila Ginoo nga gituuhan. Ginoo nila ning adlaw, kining langit, kining kahoy, kining baki, kining baka, kining bisag ka ng abog, ilan ang Ginoo. Gani sa ubang nasod, pag naako ni kabaw nga mulabang sa kalsada, di sila mulabang og ilang huwaton nga ang kabaw bisag mo number 2 ang kalsada, huwaton nila nga mulabang kay ilang gitahod ang ilang nga Ginoo tong mga baka. Pero ani nga nasod, halos nga makita ni mos palibot Ginoo na para nila. Ilan ang gitahod, ilan ang gisimba kay mo ni maghatag kunog panalangin sa ilang kinabuhi. Kuyawa no? Ang baki sa atong basak kay ato ra man kanon, di no? Nagining baki nila di nila kanon kay ilang pagtuo pag musod nga baki silang balay. Uy, tuning simbahon kay ato ning Ginoo. Ako man ning i-share sa inyo unsa ni mga Ginoo nila unya gihatagan og napulo ka silot ang Ehipto aron pagpakita nga si Lord ang pinakagamhanan sa tanan. Amen. Ikaduha, ang tumong ni sa silot pura mutalikod si Parao og ang katawan sa Egypt gikan sa sala. Itong gituyo para ma-realize nila nga sila dili sila gamanan og ang Ginoo ray gamanan ug gusto ni Lord nga mubiya sila silang sala. Nga naman ang ilang sala po dire maghalad sila sa ilang anak. Patyo nila ang ilang anak. Sugot ka na nay, imong anak imong patyo na imong ihalad didto niya sa ilang simbahan. Maghimo sila kalawayan, makighilawas sila sa ilang isig ka babae nga dili nila asawa. Maghihilawas po sila ang mga lalaki sa isig ka lalaki o sa ilang babae nga dili nila asawa. Inga na kahugaw ang ilang pagsimba. Mo na gusto ni Lord nga badlungon sila kay gusto sa Ginoo nga mubiya sila sa ilang sala. Amen. Ikatulo nga rason tungod kay para makagawas ang iyang katawan. Unsa ganito rason nga pagawson niya ang katawan?
para mosimba sa Ginoo. Akong balikon, giayo ka sa Ginoo sa imong sakit, gipabayad ka sa imong mga utang, nakasugakod ka sa imong problema, mga pagsulay, dili lang para mahayahay ka, kundi para mosimba ka sa Ginoo. Kadagan sa mga tao karon nga moduol sa Ginoo, Lord, tagaay ko ni Lord, sulbara ako problema, pero ba okay na? Bye-bye, Lord. See you next time. Sunod na lang po, Lord, ha? Pag na problema, Lord, Lord, nihilak kung sa kabatanon ba, kay nagbuwag sila sa iyang uyab. Nalipay ang maong pastor kay katong batanon, dugay ng panahon nakahilak jud siya. First time nga kita nagahilak ba? Gasipon-sipon dito sa kada simba gid maghilak siya na. Tinga naman siya kay na badunggan nga na IS ba? Na IS. Lord, si Lord ay good. Buti siya jud giduol ang mong tanong kinadyo is Lord this ni ay. Sakit sa Lord. Himingaw ra sa kunin mo Lord. Hilak siya. Ang punto ba nga, nihilak ang batanon kay nay problema sa kinabuhi pero salamat sa Ginoo kay simba gyapon siya sa Ginoo. Sige mo hilak ani ba Margie? Karel. Ibitaw. Hinaot igsoon nga bisag sa problema o kahayahay mo simba tas Ginoo. Amen. Kaysa kada adlaw gitagaan tagpanalangin sa Dios. To sa pagpakan si Lord be, murag nagaluya gitang tanan. Sumot ay mga tumong igsoon nganong buhaton sa Ginoo. Karon unang punto para magsugod na kita sa kwan, ang Ginoo labaw sa tanang gipakadiyos sa kalibutan. Sa akong giingon igsoon kaning Egypt, ilang gituuhan nga ning panahon na gamhanan kayo sila sa ekonomiya, politika, militar ug Dios-Diyosan. Sa mga silot nga gihatag sa Ginoo igsoon, gipakita sa Dios nga walay bisan usang gahom nga makalabaw sa Ginoo nganuman ang napulo ka silot. Mao ni napulo kag Ginoo nga ilang gisimba aning dapita. Okay? Ang tanang Ginoo nga gipakadiyos nila gikontra sa Ginoo para pagpakita nga kanang inyong Ginoo nga gisimba dili na tinuod. Kundi usaray Ginoo ang Dios nga naa sa langit lamang. Pwede igsoon nga daghan tag gipakadiyos sa kinabuhi, pero gusto ni Lord nga imo nang tangtangon sa imong unahuna nga naman usaray Ginoo ang Dios nga nasa langit. Dili siya makita ingon ang Bible igsoon. Amen. Una, so sa ganito, ang Ginoo labaw sa tanang gipakadiyos sa kalibutan. Kay ani sa Egypt na ay napulo, pila ka buok Ginoo ilang gipakadiyos? Napulo, 10 or 10 mga unang-una ang Dios nga si Happy. Ano ingon Happy? Malipayon siguro na kay Happy man bitaw. Ngunit Ginoo sa suba sa Nilo. Tanang ingon Nilo. Unya kani siya nga Dios mga igsoon, siya ang Ginoo dito nga kay ang ilang gituohan manggod nga ang suba mo'y kinabuhi nila. Kay kung tubig mo man hatod og kinabuhi di ba? Pero gisilutan siya sa Ginoo. Gihimong dugo ni Moises, gihampak ni Moises ang iyang sungkod, nahimong dugo ang maong suba, unya sukad adto wala na sila makainom og tubig. Bisan sa ilang mga gipangsawd nga mga baril, sa ilang mga tabay, wala gid sila puro nahimong dugo. Sa ato pa, pila ka mga adlaw, wala sila kainom og tubig. Wala sila pang plus, wala sila pang toothbrush, wala sila pang ligo, wala tanan. Nga naman, himong dugo, suway kuno kag imong dugo, magpasamad ka diri na imong i-toothbrush. Wa na mo ko imnon, oy, idugo na lang be. Isampay na nako ni, kay mo lami-lami. Way tao ngay nga na no. Tungod kay gisilutan sila sa Ginoo para papakita sa Ginoo mga igsoon nga si Lord ay naghatag nato og kinabuhi ug katagbawan. Ikaduha, kining Dios nga si Heket, namingon Heket. Siya ang Dios sa mga baki. Kay kaning baki kuno nagtuo sila nga mga anak sila dagang tao tungod kay ang ilang Ginoo nga baki, mo nagpaanak kuno nila. Kuna og nay baki mamatay maguol sila, mo nang dili napatyon ang baki nganuman kung mupatay sila baki, di sila panalanginan sa pagpanganak. Kuyawa no. Mga anak mangyapon tagoy baki. Amen. Pero ingon si Moises, Lord, okay, silutin na sila. Puna o baki ng nasod sa Ehipto, bisan ang palasyo, ang CR, ang lamisa, ang kwarto sa hari, mapuno sa baki. Musugot ka, titise. Kadalingin ni mo, nanimahong baki sa inyong balay. O niya, gisilo, tas Ginoo para pakita nga, ang Ginoo ragid amo panalangin silang kinabuhi. Amen. Ikatulo nga, Dios si Geb. Namingon, Geb. Muna siya Dios sa yuta. Gituuhan nila nga mo ni nagkontrol sa yuta o abog. Pero yun sa may gihimo, nagkuha si Moises og abog. Kunya, iyang giitsa sa panganod, yun nahimo siyang tagnok. Kailan mong tagnok?
Di ba katol man damo na siya nga gamay? Kusog mamaat. Niya kay gihimo man sa mo ni Dios din ninyo ha. Sige, giitsang Moises pagpalupad sa abog. Ang tanang abog sa Egypt na himong tagnok. Ang sinitabo sa mga tao, sige nga na, katula po damo ni. Moises, pahawaan na ng kikatul, gining lawas sa mga anak kasi naghila kay daghang tagnok. Gipakita gid sa Ginoo nga gamahanan siya. Amen. Ikaupat nga Ginoo nga ilang gituan si Kipre. Kipre. Mugnas kahoy man ang Kipre. Kapre dito dai. Okay kaning Kipre so mo ni Dios mga Dios nga may kalabutan sa langaw. Nya nagmo ni ang Ginoo nga Kipre so mo ni si protection o kausaban kay ang langaw kuno nila mo na kuno nagbalance sa nature. Kuyawa po nila mga tuo-tuo no. Mo na nga ingon si Lord, okay, pakuan na sila kanang Dios nila nga langaw ato ning papunag langaw ang tibuok nilang balit panimalay. Dire ganiyo nga langaw diri sa Kampidawan. Magbutang ni og kanang mga kandila kay para mawa ng mga langaw pero katul kay sa kuan niya samo kay sa pagkaon kay nag-ukab mo sa among paniudto kin ni langaw ga ganan dito. Ano nang langaw nagtugpa sa nagpagtugas pagkaon ngingay nga na. Kaon na po. Natilap-tilap dito. Pero gipakita sa Ginoo nga daghang langaw kay ipakita sa Ginoo mga igsuon nga wala gyud proteksyon nila gawas sa Ginoo. Kalima kani si Apis. Tamingon Apis. Mo na say kanang Ginoo nila nga baka. Simbolo sa kusog kadato og pagkamabungahon kuyawan ning baka dino, kusog kuno nilang baka. Kunya gipahamtangan sa Ginoo ang tanang baka nga gipuyo sa Ehipto nangamatay tanan. Gipatay sa Ginoo para makasabot ang hari sa Ehipto nga walay laing Dios kundi ang Ginoo lamang. Nabalaka sila kay mga baka nangamatay na. Wala na matawag, wala na kay nangamatay tanang baka. Naratol sila kay ilang nasabtan igsuon nga ang Dios nga gamhanan si Lord lamang. Amen. Ikaw mga Dios checkmate, tamingon checkmate. Sa chess man ide. Checkmate. Kani nga Dios sa igsuon kanang gituuhan nga nagdala og sakit og siya pud ang muayo. Okay mo na say Dios wala nalimot ko sa nga Dios mo ni aning tay maigsuon naghatag og hubag og sakit sa lawas ang mao nga Ginoo. Gipakita sa Ginoo nga siya joy nagkontrol sa mga sakit-sakit sa atong kinabuhi. Ikapito nga Dios kaning not burning or not. Namingon not. Mo ni sila ang Dios sa langit. Gawa sa Ginoo nga nagpuyo sa langit na ako ni Ginoo jud nga gapuyo sa langit nga para nila nga dili ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Nagituuhan nga nagpanalipod sa kalibutan gikan sa kadaot sa langit. Ang Ginoo ko nga nasa langit mo nagpanalipod sa kadautan. Nya gipa aning tayma sa kapito nga plague igsuon or silot gaulan og ice. Sakita na no. Gipaulan og guys ang nasod sa Egypt. Nya katong katawan sa Ginoo gipanalipdan sa Ginoo wala pa ulan ni. Mo ni silot ani sa tuwa kay baha raman, di ba? Baha lino kini ice jud. Nay mga nasod sa ubang kanang parte sa kalibutan nga nag-uwan og ice. Suway kuno maligo kani. Di ba di ka mamatay? Pero gipakita sa Ginoo mga igsuon nga siya ang kanang nanag-iya sa langit. Amen. Unya ikay-walo nga Dios si Osiris, tamingon Osiris. Dios sa tanom og kinabuhi gituuhan nga naghatag og ani sa pagkaon. Niya kay gipakita sa Ginoo nga gamhanan siya. Okay, Moises, iisa ang imong sungkod unya daghan kayo mga lukton. Kaya mo lukton? Unsa ni sabi sa Sibilia ha? Kanang grasshopper ba? Dulon. Dundon o kana. Dundon dinadiri di ay. So pag isa ni Moises, daghan kayong dundon nga mindong sa mga kuan, manghaon man ni sila mga pananom, mga gulay nato. Munang hurot ang tanan nilang gulayan. Ang ilang kahumayan na hurot ng dahon. Sa ato pa, wala na sila kanon. Tungod kihurot man tanang kasagutan. Hagunoy sa hagunoy. Kanang mga basak nila, hurot tanang biski anihonon na gihurot og kaon sa mao nga dundon. Sa ato pa, gipakita sa Ginoo mga igsuon nga siya ang gamhanan nga naghatag og nagkuha sa panalangin. Amen. Ikasiyam, si Ra-Amun-Ra. Siya ang Dios na pinakadakong Dios sa Egypt, simbolo sa kahayag ug gahom. Kunya ani nga tayma mga igsuon, minaw sa muha, tulo ka adlaw gipangitngit sa Ginoo ang mao nga nasod sa Egypt. Pila ka adlaw gani gipangitngit sa Ginoo?
Tulo, wala na siya ga-brown out. Kundi kangit-ngit ra gyud bisag alas 6 sa buntag taman sa alas 5 sa hapon ngit-ngit gihapon. Ngano man gipakita sa Ginoo mga igsuon nga siya ang tag-iya sa kahayag ug sa kangit-ngit. Last na kuan nga Ginoo nga ilang gituohan nga Dios si Parao. Kinsa gani ang last nga Ginoo nila? Ang hari si Parao. Ilang giusab nga si Parao Dios nga gituohan nga anak sa mga Dios. Siya ang may otoridad o kinabuhi nga naa sa iyang kamot. Siya gamhanan kay siya. Pero sa ikanapo nga silot mga igsoon, kay last na ni siya nga silot, gipatay sa Ginoo ang anak, kinamagwangang anak ni Parao. Nagpasabot igsoon nga ang Dios may nga nag-iya sa atong kinabuhi o dili siya. Wala ka panalipod si Parao. Walay mamatay sa akong gingharian, walay mamatay sa ako ang anak anuman Ginoo gud ko. Pero gipatay sa Ginoo ang maong anak nganuman pagpakita nga bisan ang tao igsoon bisag unsa sa kagamhanan, hari man siya, presidente, dakog posisyon aning kalibutan na mamatay gihapon. Nganuman si Lord ang nanag-iya sa atong mga kinabuhi. Amen. So pastor, unsa may punto nimo pastor imong gi-share tong tanang mga Ginoo nila nganuman sa atong kinabuhi. Hello. Sa atong kinabuhi, daghan usab nga mga Dios sa atong kinabuhi. Pwede nga Dios na hinimo sa bato, hinimo sa kahoy. Naapoy mga Dios igsuon nga tapad nimo. Lingas imong tapad be. Kanang nakit-an nimo sa imong tapad. Gihimo po ng Dios sa uban. Mamatay siguro na kay Dios nun, simbahon na po na siya. Ni mga Dios nga kahoy, mga baki, mga kabaw, bisan ang atong kaugalingon gihimo natong Ginoo. Amen. Kaya nga naman, ang gusto lagi ni Lord, nga kitang tanan unsa gani? Asa na mo gatan-aw? Gusto ni Lord nga mosimba ta sa Ginoo. Amen. Nga ang rason nga dili ta makasimba sa Ginoo tungod sa kadaghang mga gihimo natong Dios. Unsa man mga panginahanglanon, di ko kasimba ron pastor kay mangita ko kwarta kay para nako kining kwarta nagbuhi nako. Sakto dili. Dili. Pero ang kwarta gigamit lang sa Ginoo para mabuhi ta, pero ang nagbuhi jud nimo ang Ginoo. Ingon si Pablo, wala ko'y ni panahon nga wala ko'y kaon, ni panahon nga busog damo ko bisag way mission team. No, pero ingon siya nga may kalig-on ako nganuman ang Dios mo'y nagbuhi nako. Dagan sa ato nga di kasimbang nganuman, pastor mabalhin kog kabaw. Kay nagtuo ta nga kining kabaw mas mahal pa sa tong Ginoo. Di ko kasimba pastor kay mananom ko humay. Walay problema na kay mo man atong panginahanglanon. Pero sa usa ka semana, usa lang ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo para mosimba kaniya. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi ato ning gipaka-Dios igsoon ang atong kadato, ang atong posisyon, usay ang atong tiyan. Pastor ikaw kasimba kay may kahapon na to pastor. Di ba? Muna gitawag ng uban og mga sorry to say, gitawag ng mga tawhanang nga Kristiyan. Nganuman, kung naikaon anak ramudong, sorry kayo. Pastor, ako gigigo ni pastor ba? Di ra ba kumudong ani koy kaon? Nganuman nga na taw sahay, di ba? Di ta mo simba kay nganuman walay maangko na to nga panalangin. Pero moingon ta nga uy ni parapol dito nga kuan washing machine. Amo to ko. Tanang ticket akong danon, napo kabuok. No, di ba? Agtek ta kayo mga ingana pero walay unsa may hatag diha. Pero tong nagsangiyom ito, dili ko mingon aha dapit, nagsangiyom nga. Unsa man nga relihiyon? Masangyo ra mis gugma sa Ginoo ate. Diko. Nami hatag ra ba tayo ayon sa man ha? Iyan na dayon. Nga naman, agtek nga naman. Malipay ra og nay panalangin. Wala nagastorya na mis ang sabaw. What if ano nga itong parapol kay ref, washing machine, motor, naghanda mo. Siguro, tibok si Bilya, mudong ani. Di mo sunang simbahan. Pero akong gikagaluan, babasig mudong na tungod anak niya nagkasimba, madili na makitaan. Wala ka naman, ang atong gipaka-Dios igsuon ang mga butang aning mga kalibutana. Or laing tawo. Nakoy, kanang basa, ako ning klarohon lang ba kay na siguro yung manghadlok sa ato ang nakitaan ako si kuan gasimba diha. Ato ning tangtangon sa dadyong. Ang klarohon ha. Unsa naman na? Maligid na. Niko na. Okay, klarohon ako ni ha. Ang atong dadyong nga igsuon og kaning pagsimba nato diri wala siya labot.
Pwede kang musimba gyapon dire o pwede gyapon ka mutampo sa dadyong. Imo silang ingon nga sa may patakaran na to ani nga sige, kung mamatay ko, mabaho ko dire, okay ra ninyo. Wala man siya labot god. Usahay man god kanang mga nagingon ana panghadlok ra nila padi na kamo balik og simba. Pwede man kami ngon nila nga pwede mo kung mutampor god gyapon ko sa atong dadyo, musimba ko dito. Sa may naana god. Nga Ginoo ra man gyapon akong gisimba, wala siya kalabutan. Walay balaod sa atong gobyerno nga tangtangon ka pag musimba ka sa laing simbahan. Amen. Padayon nagugyak po kag simba. Ako gani nagtampog yapon ko dadyon sa atong mansaksa kay ug malubong ko. Okay po diha may mga batuan diha nay. Okay ra nimo nay. Isuksok ra ko diha, tangtangon rik-rik na mga bato niya. Pastor bangon. Mo si Jesus ba kay ni bato man to okay, joke to siya. Nabanos patay ako na Ginoo na hinuon. Sa atong kinabuhi daghan tag mga Ginoo mo ng rason dita makadong sa Ginoo igsoon, dita makasimba niya. Amen. Pero hinaot igsoon nga atong mailan sa atong kinabuhi muhatag siya mga katalagman para mapukaw ta. Amen. Nga masabtan nato nga siya ra Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang Isaiah 45 verse 5. Ay lang ablihi ingon ang pulong sa Ginoo, ako ang Ginoo ug wala nay lain. Daghan man gisimba sa ubang mga tawo nga Ginoo pero si Lord ra gyud nga naa sa langit ug sa yuta. Ay nagbuhat sa langit ug sa yuta. Walay tao nga pwedeng mahimong Ginoo. Bisan pag usa ka Dioston ang usa ka tawo, unsa siya ka relihiyoso, dili siya pwedeng mahimong Ginoo nga naman tao ra pud siya nga gihimo sa Ginoo. Si Pedro, dili imong banat ha. Sa time sa buhat, nay usa ka tawo nga si Cornelio mingluhod ni Pedro, misimba niya nga ingon si Pedro, ayaw kog simbaha kay parehara ko nimo tawo ra tang duha. Ang simbaha ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa pag-adto ni John sa langit, sa bisyon niya, mingluhod siya sa anghel kay para niya Ginoo ning anghel pero nga ayaw ko simbaha kay para tang duha alagad sa Ginoo. Simbaha nga tong Ginoong Hesus kay siya ra may Ginoo. Amen. Mo nang sa tong kinabuhi naot nga di na to malimtan. Kung usahay ang atong Ginoo nga atong cellphone, di ta kasimba tungod sa atong cellphone, sa atong mga panginahanglanon, sa atong nga kwarta, ayaw kalimot. Usahay po ang imong Ginoo, imong kinabuhi, karbon imong ikaw ang Ginoo. Simba tuo man. Madato ko, simba-simba, nadato man ko. May mga tao ngayon, ano ko simba-simba, daghan kong sakyanan, daghan kong kuan, nalimot siya nga ang Dios nagpanalangin sa iya. Ang pinakasubo pagyod kay nagkamatay niya, dili siya malangit. Lipay lagi sa kalibutan, pero nagkamatay niya ato sa impierno makantos. Mo nang bahala og sig ma-discourage ka ba? Dato lagi to siya bisag way simba-simba. Ako si ko simba pero ano mo budbod suman gyapon. Awat ko no niya be. Dato lagi siya kana iring dito kasi kanana oh. Mabutang ko iring ngay ngani be kay mo nay pagtuon ako ni. Nadato siya kana upaw dito nga rakutigan. Ging ana siyang lamisa magbutang ko be. Nadato siya kay ni butang nga nga feng shui magingana po gabi. Daka nagipang butang sa tupan ni malay para madato ta. Wa agyapon nga naman. Wa may kakugi. Ug way panalangin sa Ginoo gison kadili gid na mao ang atong Ginoo si Lord lamang. Amen. Manang hinaot wa tay ibutang nga pampaswerte, pangpakuan sa bisa sa mga anak, natay mga tuto nga butang nga to bracelet dire kay mo na magproteksyon sa akong anak para di mahubag-hubagan. Di ba tay mga tuto kay nga dili na mao ang tradisyon ang Dios way na proteksyon sa ato. Wala sa anting walay mga pampaswerte nga atong suoton. Ako ning suoton kay mo na magswerte nako kada linggo dili. Si Lord lamang ang manghatag natong panalangin. Amen. Mo tay una nga punto igsoon, si Lord ang labaw nga Dios sa tanan. Hanuman tanang mga Dios nila iyang gipilde, pinaagi sa katalagman iyang gipakita. Ikaduha, rason nga naghatag siya og katalagman kay siya ang Ginoo nga mapailubon og dili musilot. Ang ikaduhang rason igsoon nga gusto ni Lord ipakita ang grabing silot para nga mutalikod si Parao ug ang katawan sa Egypt sa ilang mga sala. Amen. Ngay ngano man, di pa ka Dios ni Parao ang iyang kaugalingon og daghan kayong silang gituuhan nga Ginoo sa pangingon gini na mga igsoon. Bisan sa atong kinabuhi, nakabantay mo daghan kayong mga linog, mga sakit, mga sa paman baha, bagyo, tanan nga mga katalagman, posible na nga gitugutan sa Ginoo para ang mga tao makasabot nga kining kalibutan ato ning biyaan. Nga pag once dili mo biya ang tao sa iyang sala, kaning kalibutan nga masilutan pod, apil siya masilutan sa impierno. Amen. Ano man, daghan silot mo nang moingon kang bisa pag iampo nimo nga wala na ilinog sunod tuig,
wala na sakit nga moabot sunod tuig, moabot gid na makadaghan ang linong, makadaghan ang bagyo, ngano man gituyo na sa Ginoo para pagpasabot sa mga tao nga dapat silang mubiya sa ilang sa atong mga sala ug mga lagad sa Ginoo. Amen. Mo nga gitugutan gid sa Ginoo nga makuan tanang silot mga igsoon kay ngano man kay baw gid si Lord na kini nga hari sa Ehipto daghan sa gipaka-Dios ug yang kagulingon gihimo niyang Dios. Unsa may tamailhan igsoon nga nganong gusto ni Lord nga mobiya silang mga sala, ginahinay sa Ginoo ang mga katalagman. Wala niya gikas-a. Kabantay mo sa istorya magbasa gid mo ani. Ako mong gi-challenge nga magbasa mo ang Exodus gikan sa 7 hangtod sa 10 or 12. Magbasa mo ana kada adlaw. Ana paghihatag ni Lord, Lunes gihatag niya usa ka silot, ikaduha Martes man ang ginahinay pa man niya, pwede mang iyang ikasa og silot tanan. Dungan ang langaw, ang tagnog, ang pag-uwan. Kanang luuya kay tanan no, magdungan tanang silot. Linog tanang silot iyang gidungan. Pero nganong wala man niya gidungan. Kay gusto ni Lord nga mobiya sila sa ilang sala. Amen. Kita usab mga igsoon, posible nga naay mga problema sa imong kinabuhi, naay mga pagsulay sa imong kinabuhi. Gitugutan sa Ginoo mga katalagban diri sa kalibutan nganuman gusto ni Lord nga mobiya sa atong sala. Kitang tanan siguro nasuko sa atong mga leaders sa atong Pilipinas, sakto ko dili. Isa ang kamot nga wala nagdumot sa atong leader sa Pilipinas. Nagdumot ang nasuko tang tanan no. Kita na makasultig, grabe po na sila oy, na priso na to sila nganong ngani man ni Pilipinas. Pero kay ba mo igsoon nganong wala pa dito ag silot sa Ginoo mga leader na to. Bisag klaro na kayo na sila nakasala. Kay gusto sa Ginoo nga sila pod mobiya silang sala. Grabe po na pastor, oy di ko musugot ana. Makasasala kay sila. Tan-aw ko na si mong kaugalingon be. Kung di baka makasasala. Di pastor, oy binilyon ang ila ang gikawat. Ako kay 5 raman. Abe. Kung ikaw ang Ginoo ko na kung patubangon ka sa Ginoo mingon si Lord impierno ka grabe po Lord oy 5 ang gikawat nga katusikuan nas gobyerno pila ka bilyon na ilang flood control project ghost project pareha mong duha may impierno mo nga naman gamay og dako nga sala atubangan sa Ginoo sala amen bisan pa og nangab gitahay nangabit kintahay si Gio unya ako wala ko nangabit. Pero sikog tanaw sa babae nga naibugos ubang babae nga uban kalaway lami na kayo idog sa kuan. Kisa may dakong sala namon duha. Pariha. Ngano man nakapanapaw mo pugos sulod sa akong kasing-kasing. Kung sila nangawat og pila ka bilyon unya ikaw nang libak lang. Ingon ang Bible ang pagbalibak sala man pod. Tenenene. Munang dita pagwintahanay kung kisay dakong sala. Kang gusto sa Ginoo kada usa nato mubiya sa mga sala nga atong gipuy-an. Nga naman, tagsa-tagsa tang mo atubang sa langit, kunya, kwintahon, gilista ng tanan sa Ginoo, naka-record na tanan sa Ginoo dito. Kung ikaw o ako nagpuyo, bisa paggamay kaayo nga sala, atubangan sa Ginoo sala, gyapon siya, kwintahon na sa Ginoo. Amen? Bisa pagsimple nga sala mo nang dili ta dapat magsigirag tan-aw sa mga naa sa babaw nga nakasala, nga klarong sala. Bisan pag sila na viral kita wala nakasala gihapon ta. Mo nang tambag sa at matag usa ka nato, ayaw sigig tan-aw sa sayop sa uban. Amen. Magmahimo kung masayop ang uban, ayaw i-post. Ayaw i-mayday, ayaw ipadungog-dungog ilang mga sayop. Amen. Ayaw sila kontraha kung makasayop sila. Tao naman po siya, kung ikaw po, magbantay po ka nga, kung ako mag-post ko ani, basig masuko siya nako or basig bakuan, ayaw, tanawa kung sa po'y sayop ni mo, nga naman, usay, magkul, sige, tagtanaw sa sayop sa uban. Nalimot, tagtanaw sa tong kagulingon, managkatubang sa langit, confident kita. Babay, langit ko, nagapos sa langit, tagakon kas Ginoo. Nga naman, sige, kagtanaw sa sayop sa uban. Ingon ang Mateo City nga, nganong, sige, makagtanaw sa puling sa ubang tao, unya na'y gababag nga, dakong postis imong mata, tangtanga sa imong poste sa imong mata unya kuha ang kuling sa imong sigataw. Ang punto niya ayaw paghukom sa imong sigataw igsoon before ka mo musultig dautan niya, before ka mo nabi sa ubang tao sa iyang dautan. Tan-awa sa una imong kagulingon kung angayan babugkang dili ipanabi. Kay usahay kung kita ni mo tabi, lami kaayo pag kita ni kitabi. Kasi kay ingon na. Pugni ko, kalibog ka kanang mapapugong nga gusto niya patyon. Pugni ko ba? Pugi ko kimoto ko. May mga anak, unsa man jud man papugong ka di.
Yung kapugi ko, pero sulong man ka. Ako lang gilingaw-lingaw ba, pero nakasabot as punto mga igsoon. Kilami, yung kaayong mulibak og laing tao. Mana si Pastor Miko, ingon sa itong pagsangyaw na mo, lami, kilibak ko ni Nas, tubangan, no? Kaya at least, bawa itong gilibak. Makibot ako sa reaction, kay kung wala dire, masig kita yung madaot kung mahibalaan tang ng libak ta ng tawhana. Amen? Manang nga, okay ra man namang marites, okay ra kay nanay, no? Kay magsusunganay, may nanay ba, Pastor, marites ako dire, pero kanin pag marites sa Pastor, kaya dili, daotan. Mas nanay, dili, pang manaot sa abang tao. Meeting na siya, nay, madugay ka, nay. May marites pa ko dito. Ha, si nanay. At least, ang pagmarites, kanang kuhan na ba? Hindi bito, ingon nga, ng libak yung nga gidaot ang ubang tao. Oh, sakto ba nga marites? Kana may marites nga dili sakto igsoon. Amen? Muna sa itong kinabuhi, gusto ni Lord nga, kanang, mubiya sa itong mga sala. Yan sa mga tapad, biya na lagi sa imong sala. Na kini si Parao tungod kay nagpagahi sa kasing-kasing. Tanang mingon pusong bato. Kiba mo gisin ni pusong bato? Anang dili nang gahi ng kasing-kasing kanang nagpagahi sa kasing-kasing ba? Ingon si Parao, di ko. No. Ingon siya, no. Bata pa ba? Di ko musugot nga mobiya ning tawhana sa ako ning ulip nun. Gitagaag silot sa Ginoo kada adlaw, laylay nga silot, nagpagahi si Parao siyang kasing-kasing mga igsoon. Muna sa itong kinabuhi, kung padayon tang magpagahi sa itong kasing-kasing, padayon tang disiplinahon sa Ginoo. Kung maigo ka sa wali, o niya, kada Sunday, maigo gyapong ka sa wali, nga maura gyapong sala ng imong gibuhat, nanay problema ang atong kasing-kasing. Amen. Pero maigo ka sa wali, nga malipay na ka, ay salamat sa Ginoo kay nagigo ko sa wali. Matod pa sa itong pastor sa loob, ingon siya nga, Pastor, ikabi misa, wali pastor ha. Nga na siya, kuyawan, nga mama, kaya magpaigo mo sa wali. Gusto niya nga maigo din siya sa wali, baka nang headshot yun siya. Pero kita, usahay, pag maigo ta sa wali, musipat man dayon. Di na ko musimba. Ako reikon sa wali. Salamat kay naigo. Kay gihigog mata sa Ginoo nga naman gusto ni Lord nga, hinay-hinay, kwaon niya itong mga sala. Kaya dili man kita ma-perfect. Hinay-hinay lang yun. Kaya nga naman dyan ang kinabuhing Kristohanon, sapsapan sa Ginoo, proningan sa Ginoo ang mga dili mga yung batasan sa ato Kaya problema ana aron og di na kasugot nga walihan, pwedeng ato ka magwalis mga iro. Amen? Wah, iro. Grabe, iro. Okay, musimba pa man. Umaling, walihan kita, gyud nga naman, kitang tanan makasasalat. Ibig si pastor, basig maingon mga, kaya bang simbahan manggod nga wala sila pastor, nga ano kuno, kaya kung pastor ko na sige wali, ang pastor dili, maigo. Kuyawan ang wali, wala na nga, prinsipyo naman, ang silang tanan, muwali. Inagsimba nila, kada usa nila muwali, nga naman, para maigo kuno tanan. Wali kanse. Yung si Ate Dorina, ito, mas nindot lagi na pastor. Imurag tanan, maigo, gyud. Pero nga ang Bible mga igsoon nga ang pastor gihimo og gyud nga alagad sa Ginoo nga moatiman sa mga karnero. Kung ako maigo, maminod ko bali. Nabi to paulihon ko na og mga prayer meeting, akong asawa mo ni pastor sa akong kinabuhi. Akong asawa, akong missionary, mga pastor nga maguwang nako. Badlungon ko nila bisag pastor kung ano man, kitang tanan nagkat-on sa kanunay. Walay perpekto na to diri igsoon mo nang hinahinit ang gibag-o sa Ginoo. Amen. Una sa tong kinabuhi igsoon si Lord, taas kay ang pasensya sa Ginoo, dili sa ingon nga huyang siya, kundi taas lang gid ang pasensya. Kunya taas kay ang grasya sa itong mga kinabuhi. Ingon ang 2 Peter 3:9, ay lang ablihi. Ang Dios dili malangan sa pagtuman sa iyang saad, kundi mapailubon. Dagang mo reklamo nga ingon mo balik ang Ginoo 2012. Ingon mo balik ang Ginoo karong March 25. Dagan mga propesiya di ba sa Facebook? Ayaw mo sige dali-dali. Nga naman salamat gani sa Ginoo nga dugay pang mobalik si Kristo aron nga ang tanang tao sa kalibutan mubiya gyud sa ilang mga sala. Amen. Manang salamat gani sa Ginoo kay dili niya kasahod dunganon ang 100.2 magnitude. Ay kasado ta na. May gani kay 7.2 ra, 9.6 ra, para na kay mabilin. Kaning bagyo dili gyud kasatanan nga apil bato kaning batuha mapalid padung atong sentro. Kuy nga na manggali, sugot mo. Dili po pastor, grabe na po kay na. Mao gani. Mo nang ginahinay ra niya para ang mga tao ginahinay mo biya sa ilang mga sala ug mga lagad sa Ginoo. Salamat gani kay atong Ginoo mapailubon siya. Di para nato pa masukop.
Hapit na, gamay na lang. Gamay na lang. Na dire na hay buto pag na stroke. Ibitaw. Inga na tao sahay. Tulo na lang ka pagpakasas tong anak mapuno ta dayon pero si Lord taas kay siyang pasensya mga igsuon. Gani ang usa ka libong tuig usara na kaadlaw sa Ginoo. Grabe no. Ano man taas kay iyang pailob sa atong mga kinabuhi. Ano man tig-a ka kasing-kasing sama ni Parao. Amen. Mana sa tong kinabuhi igsoon ayaw hulata nga mahimong silot. Nga ayaw hulata nga kanang silutan ta sa Ginoo sa kalay sa impierno mo nang karon palangdaan. Unsay mga sala nga imo nga dapat pabiyaan sa Ginoo iyo ato ng biyaan. Nasa patapad bing biyain na lagi. Tingon ang 1 Corinthians chapter 10 verse 11, tanan ko ng panghitabo kaniadto panig-ingnan. Kibaw mo nang pulong nga panig-ingnan? Murag example ba? Ang tanang nahitabo sa una igsoon example para kita ko ng mga tao karong henerasyon magkatunta. Kung gisilutan sila sa mga sala nila kaniadto, kita pod magkatun pud ta. Nga unsay sala nato diri karon igsoon atong biyaan. Pastor, unsa may mga sala nga dapat biyaan? Basag Bible. Tiyo ako'y moingon nimo basig masakitan kag kalit. Muna dito. Sig sumbagon nimo pastor mo na ikaw hinay na basa sa Bible kay daghan diyang sala nga kanang masabtan nimong abi na kung napo kasugo ri sala daghan ding sala nga dapat pabiyaon nako. Amen. Last na point mahamantay igsoon ang Ginoo nganong gagama siya silot kay ang Ginoo mao ang manluluwas sa iyang katawhan. Ang last na point nganong gipahamtang ni Lord ang Ehipto og dapulo ka silot kay gusto niyang mugawas ang iyang katawhan sa pagkaulipon. Kapoy kay nang ano, mo trabaho kang walay sweldo, walay diop, walay watanan, walay saktong kapahulayan kaon lang. Bahalag way kaon-kaon na basta kay makalaag, mas musugot pa ko ana. Ikasoy gid usa ka buwan nga gamisyon time sige ra kaon. Namulot na ni mga naw, dagko na kay mga tiyan, hanga kay lakaw-lakaw. Kay ngud mi nga magpasting tag usa ka buwan pod, gyud murag si hangak si kog baboy. Si kog bulgogi. Mo nang bulgogi ka na bang pagkaon sa Korean nga mo na paborito nako. Pero ang punto mga igsoon nga gusto ni Lord na kitang tanan makagawas sa atong kalisod sa kinabuhi. Amen. Bisan pa man sa pagsilot sa Ginoo sa kalayos impierno. Ang sugo sa Ginoo dili siya patas siya ngano man. Primero sa kayo kapit ko mahuman. Ang silot sa Ehipto pwedeng mamatay ang iyang katawhan. Okay? Kaya basta makaingon mo nga grabe si Lord no kay pabor dili. Anan gud iyang silutan pero nay sugo ang Ginoo nga nay kondisyon ang Lord para ang katawhan niya makalikay sa silot. Unsa man to? Pag-ihaw og nati nga kanang bagong anak nga karniro ba inag-ihaw nimo kanang dugo diha ipahid sa babaw sa pultahan ubos sa pultahan kilid sa pultahan og ani pikas na kilid nagsimbolo og cross kabantay mo nganon dili ud iditsura nga na nganong dito murag nagsimbolo og cross ba ngano man pag naay dugo ng inyong pultahan ang anghel nga galupad-lupad sa langit sayluan niya. Unsa man ang sayluan, i-pass over or laktawan. Kintahay no. Sinanay pura na idugo ay pultahan, silang Ma'am Maripel na ang amo may wa. Sa ato pa ang dugo, ang anghel nga mosilot padung lang nanay na ay dugo. Na ay dugo sa karnero. Di po tong dugo sa tao ha, kasi manggilid-ilid po tadi na mailid ang Ginoo. Niya nagabot niya sila Pastor Rodnel, ay way dugo. Muna anong panahon pa way dugo, ilang patyon ang mga kamagulangang anak. May gani kay may anak, di bitaw. So nakasabot sa punto. Atong panahon na nagsuroy ang anghel tanan nga mga walay dugo yang patyon. Salamat sa Ginoo kay ang mga katawan sa Ginoo mingtuman sa sugo sa Dios. Ipagwa sila mingtuman patay po sila kapil. Amen. Pero aning tama mga igsoon gipakita sa Ginoo nga ang Dios walay pabor-pabor gayod sa iyang katawan. Iya jung gipakita nga may gugmaon siya pero just pud siya nga Ginoo. Musilot siya pag di ka motuman niya. Nya ang assurance nila unsa gito assurance nila ang dugo nga naa sa pultahan mo'y timaan sa kaluwasan sa Israel. Nya ang kamatayon milabay sa mga balay nga naay dugo ming labay or may pass over. Ingon na Exodus 12 verse 3 kung makita ko ang dugo mo labay ako kaninyo. Unya human ato igsoon pag human ana nga kuan hitabua mingon ang si Parao okay. Gahilak siya nga pagawsa ang mga katawan sa Israel nga naman ang akong anak basig mahurot kamatay diri pagawsa na sila. Sukad ato mga igsoon giselebrar nila ang Passover Day. Kanang Passover magselebrar sila nga naman anong panahon na gisayluan sila sa silot sa Ginoo. Amen. Sa New Testament
Si Jesus Christ ang nahimong naghalad siyang kinabuhi sa cross ug ang iyang dugo sa time igsuon nga dawaton nimo si Kristo nga Ginoo manluluwas, makit-an niya ang pagkamatarong nga gihugasan ni Kristo sa atong kinabuhi. Kay sa una mo ko digsoon sa mga tubang ta sa Ginoo, hugaw kaayo ta. Bisan pa kuno maghimo tag maayo ang atong maayong buhat sama kuno sa trapong nga hugaw. Munang salamat si Kristo kay pagmutuo ka ni Kristo nga siya namatay para nimo, ang dugo nga naula sa cross iyang ipahid sa imong kagulingon pinagis pagtuo. Munang inagatubang nimo sa Ginoo na matarong naka tungod ni Kristo. Dili sa imong mayong buhat, dili tungod kay midong ka sa simbahan, nagpasakop ka sa simbahan, dili kun dili tungod ni Kristo. Munang sayluan na kas kamatayon, mamatay ang atong pisikal nga lawas, pero ang atong kalag dili mamatay sa impierno. Nagkasarap mo tanan. Manang salamat sa Ginoo kay inagatubang nimo sa langit, salamat Lord kay gasayluan ko nimo sa kamatayon tungod ni Kristo, gi-pass over nimo ang akong kamatayon tungod sa dugo ni Kristo nga naula sa cross mga igsoon. Mo nang karon kada Domingo ta, kada semana tang magpasalamat. Dili lang Thanksgiving kundi kada Sunday nga naman. Sa dihang nalansang si Jesus sa cross, kitang tanan pod nay assurance nga di ta modong sa impierno. Atong pagpakan sa Lord mga igsoon tungod niana. Hallelujah. Muna sa itong kinabuhi, igsoon gipagawas ka sa Ginoo, gipalinggawas ka niya sa kamatayon sa impierno. Dili lang para dili ka mudong sa impierno, dili lang pod para mudong kag langit, kundi para mosimba ka sa Ginoo. Kaya nga sa mga tao nga kanang sigurista, dawaton ako si Kristo be para di ko maimpierno para malangit ko. Mao pa na ang sugo sa Ginoo, dili dawaton nimo siya nga naman para magpasalamat kaniya samtang wala pa kas langit. Kay sa langit, magpasalamat punta dito, tibok nitong adlaw, ani po sa kalibutan, balag sa problema, mga pagsulay, kabisis kinabuhi. Dapat ang magpasalamat sa Ginoo nga naman, gisayluan ta niya sa kamatayon, daghang bagyo aming abot, daghang mga pandemic aming abot, daghang kay mga panahon nga mamatay na tata, pero salamat kay gisayluan ta sa Ginoo. Kunang dapat kada adlaw ka magpasalamat nga Lord, hapit ko madisgrasya, pero wala, salamat kay wala. Si Kyle, may naog kagahapon dito, nabugto ang kadina. Yung si Rick, salamat kay wala nabugtuin nga ako i-drive kay siya mo drive ako kusog biya jamo. Usa ka na palang daan, dili na siya chamba, dili na siya swerte. Ang Ginoo may nagpanalipod nimo ana. Ikapila mo naligid na sakit baka imong anak na sakit pero giayo na sa Ginoo man dapat tang magpasalamat sa Dios igsoon. Sa last nga punto ingon siya sa pinaagi sa pagkamaayo ug sa gugma ug grasya sa Ginoo kitang tanan nakaangkon og kaluwasan. Last na verse humanta John 20. Pipikas sa mong tapad, nga hapit ito mahuman. Juan 20, 30 hangtod sa 31. Juan 20, 30 hangtod sa 31. Nana, sa wala kaabot sa page, awa katuod, page 150, gikan sa Mateo. Juan 20, 30 hangtod sa 31. Nana, tumasahon, ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Hangad sa ni pastor. Daghan pa kuno kaayong milagro ang gihimo ni Jesus. Okay? Pero wala nasulat aning Bible tanan. Kay kung sulaton kuno tanang milagro nga gihimo ni Jesus, dili kaigo ning Bible. Dili kaigo kuno ang tibuok kalibutan, grabe ha. Kung nakahibaw mo sa pinakadakong library sa kalibutan na limot, to dapita. Basta kay na pinakadakong library nga pila ka milyon ang naa didto nga mga libro. Pero imo lang imagine kung diri sa Kampiyawan, magbutang tag library diri kanang tibuok Kampiyawan unya buhatan tong kanang libro. Dako na kayo no. Pero yan ang Bible tanan kuno milagron di sa wala nasulat diri kini diri. Gamay lang kuno ni nga gihimo nga naman. Ang katuyuan na niya nga gisuot niya ang mga milagro nga gamay lang para motuo kuno ta nga siya ang Ginoo. Kadaghan kay mga relihiyon karon nga dili motuo nga si Jesus Ginoo.
para nila propeta ra kuno siya or tao. Pero basaha ang Bible. Kay ang tanang milagro nga gihimo ni Jesus nagpasabot na nga Ginoo pud siya. Amen. Napabangtanan sa Exodus kaganina nagbuhat og milagro ang Ginoo wala. Nagbuhat, nagpasabot na nga Ginoo siya. Sa New Testament nagbuhat og milagro si Jesus kay nagpasabot na siya nga Ginoo pud siya. Nganuman ang tanang milagro nga gihimo ni Jesus lagi walay tao nga pwedeng makahimo anang tanan. Pwedeng makaayo ang usa ka tawo, pwedeng makapabakod. Wala nakapabakod patay no, paano sa record. Wala pay tao nga nakalakaw ibabaw sa tubig bisag lawom, wala pay tao nga nakapabakod sa patay, wala pa pay namatay nga ming bakod mismo sa iyang kaugalingon si Jesus rajod. Wala pay nakapadaghan sa 5 ka tinapay ngadto sa 20,000 ka tinapay. Wala pa no. Sa record sa history si Jesus ang gyud. Walay tao nga makabuhat anak kung normal siyang tao. Pero kay Jesus Ginoo man siya mo nang nabuhat niya ang tanan. Iyan ang gituyo igsoon, wala sa mingon, hoy Ginoo ra ba ko? Hoy Ginoo ko wa sa mingon pero ang iya ang buhat ra iya gipakita para ang mga tao nga motuo nga siya Ginoo siya. Amen. Unya igsoon iya tong gibuhat para kitang tanan mutalikod sa atong sala. Ingon si Lord nagbuhat sa milagro ngadto sa mga Parisiyo nga naman ipapakita niya kamo usab need nga mobiya sa inyong mga sala. Sa ito, gibuhat na milagro para mutuot ang Ginoo siya ikaduha para motalikod ta sa itong mga sala ikatulo igsoon para makagawas tas pagkaulipon sa atong mga problema o pagpakasala. Amen. Kanang hinaot igsoon sa atong kinabuhi, kung malimot manggaling ta nga ang atong kinabuhi, ang ato ang pagkaon, ang atong pangindaron, mintaas ang imong pangidadaron, nakakaon pa ka, nakatrabaho pa ka, nakaeskwela pa ka, tanan nahimo pa nimo nga naman tungod na kay naay Ginoo nagpalayo sa ato Ayaw kalimot usab igsoon nga kung sa kadako nga milagro ay kung sa kadako ang problema nga miabot sa imong kinabuhi, mas dako ang panalangin og milagro nga gihimo ni Lord nimo sukad kaniadto hangtod karon. Amen. Tungod kay siya ang Ginoo sa tanang Ginoo ug siya ang hari sa tanang hari. Kung kita man gani, pag muabot si President Duterte or Marcos or kinsa man ang Presidente sa Dadyong, upakpak ni tagbutindog, kano man, gamanan siya nga tao, samot nakaha ang atong Ginoo. Nga mo'y nagbuhat nimo. Ingon ang Bible, nagka-judgment day, bisan ka mga tao nga mudong sa impierno, mangluhod silang tiil. Tanang tao mangluhod, musimba sa Ginoo, nga siya ang Dios igsoon. Karon wala pa misimba ni Kristo tanan, pero mabot ang time nga kitang tanang musimba na sa Ginoo. Ayaw hulata. Kaya uban man nagsimba sa Ginoo pero di mo og langit. Pero kita salamat sa Ginoo nga bisan sa mga problema, sa mga pagsulay musimba ta sa Ginoo kay siya gamanan sa tong kinabuhi. Amen. Atong ipiyon tong mga mata igsoon, atong iduko atong mga ulo. Salamat sa Ginoo nga